Niadtong 1963, bulan to sa Disyembre, dito sa eskwelahan, nagbuhat kami Christmas tree. Taas ang among Christmas tree, tumoy sungko sa kisami. Daghan ang mga suga, may pula, asol o birdi. May estudyanteng babae, mikangkat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dakong sanga, nagisi ang iyang panty. Mikuha ako og hagdan aron iyang kanaugan. Apan dili siya makatikan, kay ang hagdan usaray ang. May estudyanteng babae, mikangkat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dakong sanga, nagising ang iyang panty. Mikangkat ko kay tabangan ang estudyanteng babae. Nangahulog ni way swerte, kay nabali man ang Christmas tree. Nahibilin ang iyang panty. Maong di ay ang iyang panty. Paglili kuwa na'y panty.